Oh, sige, sige. Linya mo. Linya ka mga una ta. Oh, linya. Oh, mga amigos. Ay, kayo ikon ha? Linya. Pila-pila lang. Oh, magpila-pila. Ikon po sila, oh. Pila sila ba? Ay, huwag kayo paglayo sa tanan. Oh, pila-pila lang. Pila-pila. Sige na, magpila na. Ano to uban? May kaato ng ablihan ng atong kuhan. May wagang gantangan. Ay, napagaw naman si Lolo karo panahon. Sige na kay. Magigotom na gud mo? Ha? Ano man to kuban? Nagato ng ablihan natin kuhan be. Sige ba? Sama di na makagawan tao. Oh, sige, pila-pila lang. Ayaw mo God. Di ka magtulak-tulak. Oh, sige na. Oh, pangaon na mo din ha. Oh, sige na. O sa man nga mag-away man mo. Di mag-away. Oh, sige na. O, diha. Ano man itong uban? Absent ang uban. Okay na po rin sabi mo. Nagkamas-kamas na rin siya mga abigas. Ang kadapita. O pa man ko nagmaog diha. O dito kadapita Inday. Dito kadapita ba? O sige na pila-pila lang. O magtulakan mga amigos-amigas ng mga manok. Amigos-amigas ko mga manok karon. O pila-pila lang ha. Huwag magtulakan. Pila-pila lang. Oh, sige na. Oh, kumbate mo di ala sige pagbusog na mo di pagbusog. Oh, pila-pila lang ha, magtukamang ubanan eh. Oh, sige, hungitan ta mo ha, Ngaya ko pa. Oh, sige, pila lang, huwag magtulakan. Oy, huwag magtulakan. Saan naman yung taon? Oh, matindog na ko, din na po ko sa kuhaan. Tinunggagmay na mga alaga din. Hindi na maklaro dahil. Sige na, kaon na mo mga chikiting dining dapita po. Oh, sige na, oh. Sige. Oh, lang sa mga di magtari-tari. Oh, di sana ba ng tao din. Oh, ang manok, adi ang manok. Inday. Ayo ako to na binti Inday. Ang saan po ang manok. Kamak Inday. O mamahog na punta mga amigos sa amigas kay para makakaon na punta anig sabaw. Makasabaw na punta anig. Asa na ba ito ko ba? Nanglaag naman siguro. Paman ka ulit. Ngaon mo diha pangaon o pagaon dili mag-away-away, hadi mag-away-away. Unsa naman di ikaw ngaon naman ka sa sulod. Nagpa-short pug kado aron ka nga di ka mapas mo. Unsa? Hoy, gawas din na amura man din siya ko aday na so. O,
Mura man din siya kuan og ulo unsa ba ni? Ostrich. Tanaw mga amigos amigas so mura ostrich. O diya ka. O diya ka kay ostrich man ka diya ka special kanako dako naman kay nimong tiyan o yung butsi o. O tanawa ra nimong ko ano. O naburot naman kay ni. O diya ka. O ikaw ba sig pangaway man ka? Unsa ba ni kini porti ba kasi pangaway mga amigos amigas o tawa. O dito kaon mo diha. Di mo magsigaway-away, di mag o pila-pila lang. O tanawag gyud sa umusod gyud siya diri ba kay gusto gyud siya kanang special gyud siya. O mura ba siya ostrich og kuan ulo tanawa ninyo. O tanawa niyo mura ostrich o. O namo ni mga amigos amigas sa kalingawa dining napita. O man koy laing lingaw kanila sila o diya ka. Og more to mga amigos amigas hangtod sa sunod higayon makita-kita gapon tapohon. Peace out. Nagsige ra manik away na ako mga chikiting diri mga amigos amigas. Okay, more to mga amigos amigas, don't forget to like, share og follow. Bye bye.